Dos compañeros at Crisido. Kaya nisyon naman dos compañeros at sa gabi. Niya, Crisido, nisyon na. Alila harap kasagaran, kanta pa siya. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ato na isunod, ang Lagdas Komedia. Inyo nakita sa Facebook, sa YouTube. Karoon ninyo makita live as requested. Tungkol sa mga kabisi mo ni karoon na kita na kalugar diri sa Barangay Pitalo, no? Atong miyaging gabi nisyon na diri ang Crisido. Ihani mga karoon lang dos compañeros nisyon na po, no? So wala dihangyo ni sa presidente nga lugaran gyud namo karon, do nga malarga mig butuan. Okay. Dito maglamay. Ato siguro sa masipag pagpak as requested. Idol Dogsoy. Akong original partner si Isyot, kuya gamong leading lady, Papa Kapamilya. Let's get ready to rumble. Hoy! May gabi, Pitalo! Hi! Hello! Pakpak, mga batanon! Sila ka po? Walo. Sunod, Pakpak Katiguan. Pila ka po? Wala. Kani nindot eh. Pakpak mga virgin. Pila ka po? Upat na lang. Sinabira man lang, di mo pakpak. Mahurot ra mo iligliwas pista. Okay, sugata masibang Pakpak. Idol Turotsoy. Pakpak. Hey. Nagkadugay ta sig balik dirison pa nagyang pandinig idaghan mang tao. Grabe dire. Kanang nanindan man ni sa una balik niya na ampaw. Aba. Ito pasalamat niya mga ilang dispensa kay nagdahon sila shot ato ta ko sa gabi mo show din eh. Oh, tinaw. Karon pagitaw ni na uli ikamig bohol uni ugma mularga mig Butuan City ugma sa gabi. Oo. Wala ni hangyo gabi balag dunay disco karon na mo show para makakita lagi mo na mo. Oo. O niya nakabate ko din sa Pitalo, daghan kay mga marites. So ba doon ta simbahan may marites? Ang mga babae niya diniron mga marites, mga libakira. Basta naman nila kanila mga marites mga pagsulat ka niya, gilibot ang duwa. Diyon sama. Hello, si Idol Turotsoy sa Imuar, guwapo mo this personal. Hello, si Isyot. Atay, moro kriminal. Pagtarong day. Pero tinadang Isyot, kay bugibog sila na to. Asana? Kato tindira kandila. Ano siya, Idol? Ulitaw pa ka, Idol? Kung ano mo na siya, akong uyab, akong buwagan, ikay akong ipuli. Ngayon man, ako. Ano siya sa kapabay, tindira kandila siya. Kaya si Isyot, ulitaw pala. Kung ano man din lang siya, akong kanding, ibaligya siya, ako itugway. Ay, nag-iskot mo kanding. Salamat guys, tumaybay sa Good to Wonderful sa TV5. Ako tong gawat kanding. O sa ito kayo siya? 2015. O niya siya, nagpaabot ato kay last day ko nung atong sa gabi nagparete siya Crisido. Pero kuya kay ni mga manindahay kandila diri. O niya, nagdahon sila sa kakita mo siya, Antonio. Ako lang lagi pa ibaw. Ako lang na-busy kung nito mo sa mong video sa YouTube. Kaya iabot na 4.1 million views. Salamat kayo sa iyo. Salamat kayo ninyo ha. Sabay-bay, salamat. O niya, inungdan nga na-busy ni. Pero atang-atangin nyo kaya naghimo yung bagong video. Tanawan ninyo sa UG's of Yoporm. Iskandal mo to ni mo? Ngayon dito mo sa Tanipasa. Ayaw dito kay ito mo na pagkikagkunot. Ikaw kay bukugon sa lubot. O niya siyot, manayaw ta. Karon, kay di sila, nisyon naman dos compañeros ato sa gabi. Niya, Crisido, nisyon na. Alila harap kasagaran, kanta pa siya. Kita, manayaw ta. Palahi ka. Magpalahi mi, para makainuan mo managi may originality. Manayaw mi, kanang uso kay sayo ron ang title, Paro-Paro Kaba-Kaba. Paro-Paro G. Singan? Paro-Paro G. Okay, ganun mo, manayaw mi! Sige na, isang ka mo. Sige na, o kamu sa'yo. Ito, amo na gito yung abdo na mo ang audience. Kaya na mo manayaw mi. Pwede na mahimo manayaw mi, gawa mi babae. Nanginang lang mig lalaki. Among ikatulo, lalaki gini, pagpaka na to, sassy baby. Amadre, laki ni. Baligay! Ibog sad. Ay mo pa ilan na katinan ni bayot gini. Gabuag lawas kondrada. Dali. Ato pagpagal sikat kayo. Ayaw cool. Data masih
upload. Kaya namin sa Facebook ka, ayaw call, bata ka ko call. Atong pagpakan, Raul. Alay call. Ay, naman pag-ibog-ibog ha, bayot ka na, mahal na pagka-opera. Sorry, wala na operahe. Yung sa ginasyon? Disipitan. Okay, para pista ni atong sayawan shoot, balag bata kapagandang paro-paro G. Tanaw lang yung kisay may na mamusayaw tulo. Music! Isa dong, isog dong, pag-ibig ka purma. Isog dong, di so magag-bourbon. Okay, music! Dapat mengunuhog mga. Ano sa ko? Mga hayahay kay pistol mo, ako tula mo, ikaw tula. Pagkawon na ka din hospitalo. Natural, ang lalaki bukis o babae, ikaw laki bukis o lalaki, bayot ka. Oy, hilo mo ang ilis ta. Ay sagot, ano masuko ka? Nga pagsugod kalibutan, ang babae gibuhat para sa mga laki. Huwag rin tamo, ang laki gibuhat para sa laki. Doot man kita sa kumbinto. Kapilya. Ano man ay? Kadako ko mong kapilya. O simbahan. Simbahan. Dibuhat ang laki para sa babae. Anong kibawang ka na siya? Oy, nag-graduate ko. Davao Bible Seminary. Huwag masabot, swito kag Biblia. Sa una pa. Kini dagoy, kini masul kapilya. Ikaw, nasimba ka. Natural. Kisa no. Swito kong Biblia. Para mo to ni taga-pitalong kini mga bisita, swito kag Biblia. Oh. Kay sikat na bata, bisag asa, bisay sa Mindanao. Unsa may sinugdanan sa kalibutan? Gasugod ang kalibutan, gauna si Iba o si Adan. Unsa may istorya ni Adan o ni Iba? Gitintal si Iba, si Yawa. Kinsa may yawa? Ambot lang, wala mo dito. Atong bata, Brad, bitin! Oh, siya, dito siya. Bata, ang yawa ko ng bitin. Gitintal sa bitin. Di unsa man si Iba sa bitin? Naninda magmansanas. Ang bitin. Tanong na yan! Pinana ba? Palit ka. Nari bitin, musulte. Sa una ay kilabot kay dito ko. Ngayon sa si Iba. Pilam na. Tanong nga sa kinala mo na sa Biblia? Paghatag sa bitin, ni Paak si Iba. Pagkaon ni Iba, Pagpapang, nilipa. ay sa dong, masulti dong, lipak, dili, bulkan, ibuto. Tayo niyo dong. Paglipa, katagak ang Ginoo. Wala kagak, ninaog. Oo. Pagkaon ni Iba sa apple, ninaog ang Ginoo. O si tingog sa Ginoo. Iba. Mura mo, Lord. Balik ka, Gusyon. Iba. Tara, mura mo, Lord. Iba. Mura, Lord. Ang saan na, Lord? Drag, Lord. Ana ni si Iba. Unsa man brad? Ginoo tayo mo, Brad. Ginoo sa una na. O niya? Nganong nakasa kanako Iba. Nasuko ang Ginoo. Niabot si Adan. Giyon sa mga Adan. Ay kala na akong yaba. Ay, Ginoo na yung katabi. Pag niyaw, gisumpas Ginoo kamong duha magkasala, gisumpa kamo. Ikuha ang bitin. Ikuha ang bitin. Pag humagkuha, Giputol sa Ginoo. itigbas. Pang! Putol. Putol. Iba, babae mga. Kanya, Imuha ning B. yung saan? Si Piti. Una si Adan. Adan, laki mga imuha ning tin. Si Piti. Kanya, Mga nakaroon, mga babae laki, natay B, o natay mga tin. ano yung mga babae, ilang happy, ang mga laki, tin. Pasalamat mo na kasa, si Adan o si Iba. Nga naman. Kaya wapa to kasa, o kining ato, dahon rin eh. Pero ang tinuod yun, doon ra bata diri sa atuang parokya, ang tinudanay gidi ay, ang mga babae, tanawan ninyo, lahis, mga laki, dagko nagdughan, kay pakto ni Iba sa apol, nahimong dughan. Kanilang dugang prutas. To
tungod na sa apple. Ano mga babae, tanaw mo lahis laki kay pagtuon ni iba sa apple nahimong dughan. Nisudlot. Oh, ya kana si Ate Zini, asawa sa presidente. Ako nagdughan iyang naton di man apple. Kapayas. Katapos sila na ako nagdughan. Kana di mo na kapayas. Oh, nangka. Kitawa pang bayot. Idol, kamo ni mo siya. Nakatuon na mong prutas. Sabi na to ni mo siya. Kapayas. Sabay ka, gamay na mong dungas. Sabi, liso raman. Kung ang aton sa mga babae, mga prutas. Nga apple. Ang mga laki sa nakatuon sa prutas. O sa mga prutas ang laki? Saging. O na kini mga bata, gagmay mo na nila. O sa nasaginga? Kani? Oh. Senyorita. O na, dagko na, magduwa lang tabano. Sapa. O galitaw na, kamo na mga idol. Stampil ko. O magminyo na, kamo na mo do. Lakatan. O tiguwa na, dinakabaro. Saging gamon. O sa nasaging? Banana chips. Uy, di na banana chip. Kaya maluplag mo na. Uy, di na banana chip. Linusak. Sama ka nagyatake, di na kabaro. Ipangi, magsagol sa hugaw. Adi na nasaging. Biliknik. Sabar ya. Oh, pagpasalamat kami, bisagasa ni Musol, Visayas, Mindanao. Nagpasalamat nga, walay COVID, walay bagyo. Kritikal ang Pilipinas. Kaya ang Pilipinas, lahi itanis upang nasod. Tinood. Ang Russia, Ukraine, gagubat, manunimahal ang gasolina. Ang Pilipinas, pipo kay tungod sa eleksyon. Tinood. Kaya katanawanan mo ngayon, ang tandem sa presidente, ang vice-presidente. Nga naman. Kisa hindi magkatawa, ang tandem, lingaw kay Paminaon. Ang sa paminaw. Ping og Soto. Pisot. Sama ka na si Sarah si Bongbong. Ang sa Ang mudaw, ibalik ang tari. nga naman. Sarah o Bongbong. Sabong. Samo tas lini og stiko. Lini o Kiko. Lain. O singan. Liki. Ano, si Pacquiao Duterte. Samot. O singan. Pakdot. Mamadayon si Lini o si Bato. Kaya na yun pa si Lini si Bato. Ang mabuntang, di ka klaro. Lini o Bato. Libat. Samo tas lini og Pacquiao. O singan. Lipak. Nihangyo man ang mga bisita diri na may taga-Talisay, taga-Mandawi. Ipasuon ko lang ni Mos Duterte. Ako? Request mo na kaya wag yun ang manguli pero huwag panagkot kaya tanaw na to. Yatira. So na Duterte, kuha nga ni mo. Okay. Kini ha, amo na yung tumanaw na kaya na ini pa-pictures mo yung ipasuon sa Duterte. Talikod shot. Mga kaigsunan! Talikod. Pista ron hospitalo niya nga to ang presidente. Talikod. Yo! Ay sagot. Ako sa ka? Nagtalikod na ka? Imong nga, marunong tagtugo. Presidente nini. Mga kaigsunan! Swerte kining barangay Pitalo kay niari yun si Rodrigo Duterte. Paso. Isa. Kaya kung gingon Duterte, huwag kong yung atake. Ano man ka? Kanas Duterte mo usang nagsulit. Inigsuna. Ano man ang piling mo ka? Di mo ka gingon eh. Mga man ay inigsuna. O sa may tiyong ni Duterte siya? Ana nakabidungan. The reason why I'm Ay sagot. Nangatawa ang mga tao. Ang imong tingog Duterte. O ang ilong Bungo. Patuwa ka nga na presidente na. Tarong nga siya. the reason why I'm here because I love the country of the Philippines. O niya? Alam niya, pag sinabi ko putang inang lamok. Mamalik ka sila mga bata? Normal na. Mamalik ka sila stigo? Tiwasa. Alam niya, pag sinabi ko, gawin ko talaga. Kada mga parmasi. Yang Ros Pharmacy, putang ina sarado yan, drugs yan. Yung mga doktor, resita drugs, patay lang, putang ina mga yan. O saan itong buhaton niya eh? Palina, tatanan. So, nindot itong isyo, dagan naman ako na, Diyos ko pangyari sa presido. Dagan mga bata, may pa mag-module na. Module? Hapit na mag-face-to-face, ibalik, aritag module. Diya, nabuha nga akong anak. Naglibog yung mga anak tungos module. Way kaon tulog adlaw. O saan ba hinungdan? Ila koy. O saan yung pangutana? Sa papatyan lang ko. Ano man? Grabe kay pangutana. O saan yung pangutana? Unsa ko may tingong sa Hulmigas.
kawin, naman kamo bigay. Sir, maningkamo ta sir, kay ibalik ng face to face. Face to face. Akong anak, di na muskila. Ano ba, sir? Ang module may hinungdan, ang mga ginikanan may na bright, ang estudyante may na bugo. Bugo. Makalipong mapagutana sa science. Tinuod na. Unsa ko na'y andars na banog. May mga pinaana pa mga maestra. Ngayon na siro, magawa ka tabangin si mong mama. Nya, Sila bitay ka answer na. Imo na yung papa. Silang duha sa liyan sila. Puro sa bubo. sir, para mo to sila nga bright nga comedian, arita sa sign language. Lati. Naanas module, imo aksyonon, ako taganon. Aksyon mong taganon. Okay, ikay aksyon, ako'y tagan. Sign language, naanas module. Go sir. Aksyon, ako'y tagan. Unggoy. Buong nga. Aksyon nga. Unggoy. Dili lang. Bagong. Papag. Away labot tao, ang aksyon na yun. Unsa man eh. Aliwas. Paman na ko doon. Gabaan ka buwang. Doon ka sa alatan. Aksyon na yun. Pa! Dampa. Pa! Gabasket. Bugo. Pa! Nang waswas. Pa! Natulog sa kamunggay. Nangawat o hinayhay. Usaw na aksyon na siya. Bugo. Usaw nina. Nag-teach. Ya, pag ka ni mag-text doon, kamot buwanga ka. O buot ka, buwang ka. Dako inong sigilpon. Bago sa ka. Gatay. Pa! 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 Yang ano lang kay ananas niyo, Space. yang anong imo nga nagipon eh. Wa may signal o boss. Ngita tag signal. Isa. Ikaw ba, magpataga, huwag kay klaro. Kanang tinarong. Magpataga kayo ka na klaro kay sa aksyon. Sige. Kapangin niyo kisyo to singanan eh. Kanding gibungot. Dili ang daw ang aksyon. Bawa sa ginampak na. Ang saling aksyon na. Baka way sungay. Ang aksyon na. Oh, sorry. Go. Ang saling. Tulit. Pugo. Yasika. Huwag katagan. Inabang. Pugo. Tungit. Pugo. Nanatag. Nagkakaw bata. Pugo. Nagpakilimnos. Pugo. Nanindag kandila. Tag 5. Pugo. Mahala ka diya. Huwag ka kibaw. Wa. Atong ibalik. Anong gibalik mo na nimo? Kasingan. Anong gibalik na nimo? Wasa ko kay baw. Bitaw gipatagan kay wa ko kibaw. Boss. Kani o sayon ra. Ha. Uso kani si Ukraine. Misay kita na siya ipadag Ukraine. Bugo. Fireworks kanay. Lasa. Quitis. Go. O sa nga na. Kamot. Kani taga na oso kini pagkubit. Oh. Isang bata kibaw ni. Oh. What? Hold up. Naam ni pagkubit protocol. Talawag tarong. What? Keep constantly. Tarong ang tanaw pagkubit uso kini. What? Keep distancing. Bugo. Ang bata Christmas bugo. Sabi na. Ako aksyon ana. Oh. O palayo. Naman. Baho kay kag baba. Buang. Ikay aksyon ang kitagan. Kani o seryoso niya. Ah. Way katawan na. Nangita sa tiki. Wala. Nangita sa buwan. Wala. Nangita sa bitoon. Wala. Unsa di na? Wala. Ari tag TikTok eh mga bata hiling mag TikTok. Yati TikTok. Kanawa ng istipinga o sa ni sayawa. Wow! Oy, kasirihi. Patiwasa sa. Wow! Iskiri. Patiwasa katagaan ka. Wow! Paro ji. Sinulog. Bugo! Sana na. Tubol nga na si Iduro. Kanawa ng malibang ka, dako ka tubol. Oo. Inigplaso mo sa tubig, mo na tubol si Iduro. Wow! Mayabang. Huwag ka tagas lubol, iyan na, murtag lubot. So, Seryoso.
daghan na kayong duo ni Sure din magpalahi ta. Mag-unsang na. Nagigsunan first na yung makita kabing isot mo transform na into babae. Mag-dismiss na kay Carla. Not today, not today, not today, not tomorrow.